One time di sa usa ka parokya nga ako ang gilagaran tungod kay dunay mga kalihukan, so dunay PPC nga meeting sa PPC nga gipahitabo o giplano pila ka buok matag kapilya ang ipadala. Tapos miabot ang okasyon, daghan ang anambong kaysa giplanuhan, no? So kung saon naman ni ron, no? Ang atong giandam para raaning gidaghanon. Ya sige kog lakaw-lakaw ba, sige lakaw-lakaw, no? Then usa ka lumilihok, no? Sa Family and Life Facilitator biya siya, Father, na-tense ka, no? Yung kung na-tense ko, no? Isahil ka pala ka, Father, ipahimutang rin sa Ginoo ang tanan. Inig-blessing ni mo niya, maapod na yun ang tanan. Tuod man, naapod ang tanan, no? Doon na pa'y sobra. So siguro makaigsunan, kita usab matag adlaw sa ito ang pagkinabuhi, usahay sitag pangaliw po sa Ginoo, no? Pangaliw po sa mahal nga birin sa rigla, no? Sitag hangyo, basti nang ato maghihangyo gitubag na, no? Wa lang ta makapaminaw o wa lang ta makakita. Sa ito ang Ebanghelyo karon makaigsunan, si Jesus naglakaw sa baybayon sa dagat sa Galilea. Tapos miadto siya sa bukid ug daghang mga tao nga misunod kaniya. Sa paglingkod ni Jesus, ang mga tao miduol kaniya, gidala ang ilang mga masakiton, ang mga bakol, lulid, mga buta, ug uban pang may lain-laing klase sa mga sakit. Kining tanan nga mga individual miduol kang Jesus ug sa hilom giayo silang tanan ni Jesus. Gihimo kini ni Jesus kay naluoy man siya kaniya. Tumaw ka na atong hinumduman mga igsoon nga sa matag panahon nga nagampo kita, nga liupo kita sa Ginoo, nakaibaw na yun ang Ginoo kunoon sa ato ang gipangayon. So importante gayud ang ato ang makunayon nga pakigsuod kaniya o maminaw kita kunoon sa man ang iyang mensahe. Ug ang katawhan makaigsuonan na tingala sa diha nga ilang nakita nga ang mga amang nakasulti ang buta na kita, ang mga bakol nakalakaw. Di ba usa ka manindot nga kasinatian sa usa ka tawo nga naayo? Pareha sa usa namo ka professor sa college, no? Kay late vocation man ko, no? Ug mipaambit siya, no? Nga iyang kasinatian na diagnose ang iyang asawa nga may cancer, no? So gigig atiman, no? Matagarogon niya mo adto sa hospital, no? Para sa medication sa iyang asawa, no? O isantop siya unahuna nga adto siya sa Basilica Santo Niño, no? So dito siya nagampo siya nga maayo ta ang iyang asawa sa sakit nga cancer. So gihimo gayon niya, no? Matag Biyernes adto siya, no? Gidungog iyang pagampo, no? Ya, tapos diya siya pagampo, mingon siya nga, kung maayo gali ang ako ang asawa Ginoo, si Diyos Santo Niño, magsinulog jud ko, no? Ya, di na bagay siya kibaw mo sayaw, no? Karon pagkaayo, mibalik siya ito sa Basilica, no? O ginto ko sa suok, nagsayo-sayaw siya, no? Nagsinulog siya sa Santo Niño, pasalamat, no? Nga, huwag gituman niya ang iyang gisaan, no? So, mao ka na siya makaigsunan, no? Usa ka manindot na kasinatian kung naayo kita o ang atong mga gipangayo gitubag sa Dios. So sila matingala o nahibulong sa dakong gasa gihatag ni Jesus ngadto kanila. Mangigsuon ang matag usa kanato nang inahanglan usab nga ayuhon ug usa kaha nga kaayuhan ang ato ang gipangandoy. Nangayo ba kita sa panabang ni Jesus nga ayuhon kita? Imuha ba kausab nga daygon ang Ginoo? Sa atong kalibutan karon makaigsunan, basin gamay ra nga mga milagro ang nahitabo. Ug sulagma lang sa usa ka tawo nga may grabe nga sakit nga maayo. Pero kung mutan-aw kita uban sa mata sa pagtuo, kung mutan-aw kita sa halaw, siguro ato makita ang daghang mga milagro nga nahitabo matag adlaw sa atong kinabuhi. Karong adlaw atong dalhon ngadto kang Hesus ang ato ang mga pangaliyo po, ang ato mga pangandoy nga maayo ngadto kang Hesus.
Kita magampo nga aduna kitay mga mata nga makita ug mga kasing-kasing nga mosalig kang Hesus. Mangutana kita karon sa to kagalingon. Naningkamot ba ako nga mamahimo nga mga kamot, tiil, mata o kasing-kasing ni Hesus diha sa pangalagad nako sa mga nanginahanglan? Nagpasalamat ba ako sa Ginoo sa daghang mga grasya nga akong nadawat sa akong kinabuhi?